De, na ako nakita nga sa ka video Radyo Manabi nga giingnan sa iyang uyab si Elias nga kuan gusto gud kay siya magpa-picture sa imo niya. Gusto gud daw siya magpaanak. O excuse me ha, sa mga naminaw. Anak na ba? So mao to nga although nag-viral ang video nga dance moves ni Elias pero nabalaka ko dito nga area. Nga naman. Oo. Radyo Manabi nga no nag-viral man na siya. Yes, actually mga kasama, kini mo gud iyang dance moves nga di basta-basta. Actually na ako yung nabasahan po ng mga comments nga dili daw maayo. Kung tan-awon ninyo, actually, di ba nato ano gid no ma-explain pero Double meaning. double Pero pwede na to pasampulon si Kon. Sige. 1, 2, 3, go! Grabe naman ang Radyo Mandong. Dito ba gusto nga ako? Skillin lang. Dance moves ngay gala ni Erin TV. Oo. Basta. Elias Warrant. Elias Warrant. O baresta. Moto Radyo Manabi ang dance moves. Ganun nakaingon man sila nga bastos di daw maayo. Kay ang iyahang dance move man good Radyo Manabi. Sensual. Yes, Sensual. siya nga sayo Radyo Sensual. Manabi. And ang unfortunate ani no kay daghan po nagasundog ba yan na yung mga bata. Mga bata. Nagasundog. Kana lagi kanang kailangan jud ka maging careful Yes. labi na sa imong ginapagawa sa social media. Gumikan do na po yung mga tao nga nagasundog pud sa imong. Ingon gani ni Radyo Mandong kaganina nga ang kato daw nga dance moves. Gikan ko daw to sa iyang pagkuan kuha sa goma gani Radyo Mandong. Goma ka na magpa harvest bitaw goma. Goma. Oh, ana daw, ana. Ana daw. Nya. Pero nalibog ko kung nay guma mana des dila. Di ba na? Oja. Tayo sa dila. Ang uban nalingaw, nay uban nga nabalaka, labi na mga ginikanan nga makakita ta kay tingala man gud siya nga iyang anak kato na may gisayaw. Bitaw no. Dili na maayo ba? So sa mga wala nakabalo nga si Elias Radyo Manabi o sa ka vlogger niya membros banda. Dito man gyud siya ni sikat naman niya siya gumikan kay sa laging kinabuhi is booking. Bokalista siya. Oo nya karon mas nisikat pa gyud siya gumikan kay bokalista siya. Oo nya. Gwapog tingog, sayaw mo to ingon ni Radyo Mandong nga ang mga ante na humaling. Labo si mahumaling si Auntie Abby ha. Actually na po yung nag-ano sa iya niyo, usa ka fan. Abi na kog kuan. Pila man din si auntie nga pa. Pila man din ang auntie di pa mo mga Pila na dapat di sa pa mo auntie ante. oy. Auntie boy, auntie na oy. Ganditos na. Di pa siguro eh. Kanto mga 40 na mo na ibon mga auntie. Tawon sa yes Radyo Manabi. Na po yung nag-comment diri. Actually, gi-share niya si Elias na siya. Isa ko nga ganahan si Elias kay loyal siya. Bisan daw ano na daw siya sa mga babae nga patulan niya. Siya respeto kay siya sa iyang partner. If you don't know him, let us his fans be. Kaya ako wala man pud ko kailan niya personally, pero try to check iyang Facebook para magets og why. Yes. Many of us admire Elias not just for his talent in dancing and singing, but because he is a hardworking father, loving and kind sa mga pamilya niya instead of questioning who he is. Uy, nakapabayay usa ka angguloan ni Radyo Mandong Radyo Manabi nga teacher daw na iyang asawa. Yes, ano daw wala daw nakabadlong ang iyang asawa sa iyaha. Kay kabalo siya nga iyang mga estudyante, basin nga nana ba sundugon, nga daw wala daw nakapansin ang iyahang asawa. Tanawa nasa likod ninyo iyang kuan dance step Basta ha? Naalagi ka ng anak lagi dayo. Anak Pag itunan gini bagayon ni Radyo Mandong ba?